Hello kaplagiron! So, nanata sa part 2, no? So, may din sa Bemwa Farm. Yes, nabot na may sa Bemwa Farm. Din ka na mo itaho nila. Din na mo chikiting. So, pasulod na mi ana, no? Diri ang ilahang serving area. Then, since magkuan pa man mi, magtanaw-tanaw pa may sa palibot. So, niadto sa mi dito pasulod, ay may magbalik para magkaon sa ice cream. Yes, so kana mga lettuce nila mga tanong nila po mga petchay. So uban ako si Mother Lou, si Mother, and naapod si Els and si Baby Francine and ang akong Banana Bells. Bisi akong Banana Bells ana nga nag drone and mo ni siya ilang playground. So kung gipaduyan si Mother kay siya daw ang Bemwa girl. So, lingkod po siya sa mini house. Sulod siya sa mini house gamay. Iyahal ang lubot ang isulod. So, ako na po dayon. Dula na po dayon ko. Kay bataot man ta. Yes. Akong partner si Francine. So, dula lang miya na. Enjoy life lang good ta. Habang bata pa, char, bata pa. O, diba? Isulod po yung kuwana. Ay, nalingaw juga ko anang dula dagan-dagan adto depot sa pikas nga playground nga part. Yes, so pag kumana mo din ha, tabok na pud Miss Pikas. Muna akong husband mo, drone lang sa iyahang footage. And then, mo ni sulod na pud tani. Nagbinataot, jud taon tani nga style kay pawala po sa stress gamay bitaw okay. You know, life is simple. It's just a matter of what's in your mind or perception. Charas! Sama akong mother. Tanaw lang sa view. And then, mo nila. Sudlan nung tanak ko ni pero medyo marag lisod tagid na sa tong tuhod. Tuhod! So, mo ni siya. Another mini house. Then, mo na po din yung ilahang pinakanindot ng mga bulak. Sus, kalami lang yung gaya na inani sa tungtugkaran. Pag mata ni mo din imuhang makita. Life is very simple and beautiful just like these flowers. Aguroy. Ay, ikaw iba. So, mani siya ang ilang plantation sa lettuce. Astang nindutag yun. Makaingon jud ka nga kalami ba manguha pero yes, siyempre bawal man. So, muna siya ang iyahang one of his footages. So, human, ma-enjoy, mga na dayon mi. So, muna lang lamian nga ice cream. Then, after that sa Bemwa, nang hapitin mi ng gulayan, grabe kabunday lang tubig. So, manguli na gyud dayon mi. So, mora siya guys. Thank you for watching. Bye!